RPN, Radio Philippines Network Incorporated, DXKO, 1368 sa dial sa inyong radyo. RPN DXKO, ang Radyo Ronda dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Sibiyahan nga may galaon sa katawhan, andam mo serbisyo sa tanan. Ang RPN DXKO Radyo Ronda sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Balita sa DXKO, mga nagunang kasayuran sa tinubdang lokal, nasyonal, gawas sa nasod, sports ug entertainment, inyong mabati sa balita sa DXKO. Balita sa DXKO. Ug karon, ania ang inyong tigbalita. Para sa DXKO, untop alas 7 sa kabuntagon. Aniya kini atong balita sa Radyo Ronda. Uluhan sa atong mga balita sa lokal nga tinubdan, Cagayan de Oro, Misamis Oriental, deklarado na nga state of calamity tapos naapektuhan sa bagyong Pablo. Usa kami sa pasalamat himuon sa syudad nga naiway sa dakong kadaot dala sa bagyong Pablo. Usa ka environment group nagbahad nga mohimog legal nga lakang batok sa Mines and Geosciences Bureau ug sa lokal nga kagamhanan kun mapakyas pagpagula sa seizure order sa mining barge nga mibara sa steel bridge dinhi sa syudad. Sa mga balita gikan sa ubang probinsya sa amihan ng Mindanao sa Lanao del Norte, moabot sa 6,000 ka pamilyang naapektuhan sa bagyong Pablo. Sa kauluhan pag-asa miwagtang nasa tanang warning signal sa bagyong Pablo. Sa sports, usa ka milyon ka pesos nga premyo nagpaabot sa Price Gas Marathon. Samtang sa showbiz, konsyerto sa air supply milingaw sa katawhan ng Dakbayan sa wapa ang bagyong Pablo. Sa uluhan sa atong kung sa detalya sa atong mga balita, una pang umustahon sa nato ang dagan sa trafiko dinhi sa atong Dakbayan na way panaghuot sa nakalabay nga pipila ka gutlo sa atong paglibot suroy sa sayong kabuntagon dinhi sa atong Dakbayan na matikdan usab nato ang hayag na nga dagan sa atong panahon na timaan kini sa maayong panahon karong buntaga dinhi sa syudad sa Cagayan de Oro. Apan sa detalye sa atong mga balita, deklarado ng state of calamity ang syudad sa Cagayan de Oro. Apil na sa probinsya sa Misamis Oriental tapos naapektuhan sa bagyong Pablo niadtong adlaw Martes. Gipalabang na sa konseho ang paubos sa syudad alang niini nga katuyuan diin wala man tuoy namatay apan libo-libong residente ang namakwit tungod sa kadako sa ilang tungod sa kadaot nga gihatod sa nasangpit nga bagyo ingon man sa pagbaha sa ilang gipuy-an o gumikan sa taas nga tubig nga mayabot sa ilang Pinoy-anan. Sa lalawigan sa Misamis Oriental, upat ka kinabuhi ang gikuha ni bagyong Pablo ug ubay-ubay pausab nga kadaot ang gihatod niini sa natad sa infrastruktura, agrikultura ug sa uban pang mga kabtangan. Usa kami sa pasalamat kung Thanksgiving Mass ang ipaygayon sa City Tourism Hall alas 8 sa buntag adlaw Biyernes, Disyembre 7. Kiniagig pagpasalamat sa kaytas-an sa milagrong nahitabo nga nalikay sa dakong kadaot. Way kinabuhing mikalas bisan pa nga ang syudad naigo sa mata sa bagyong Pablo. Sa iyang kabahin gidayeg ni City Mayor Vicente Dongko Imano ang tabang o kooperasyon sa mga empleyado sa City Hall, mga sakop sa konseho, mga opisyal sa barangay, mga sakop sa media, kapulisan, kasundaluhan, Roads and Traffic Administration o RTA, mga volunteers, pribadong sektor ug uban pang nagpakabanang katawhan. Usa ka environmental group nagbahad
nga mohimog legal nga mga lakang batok sa Mines and Geosciences Bureau kon MGB ug sa lokal nga kagamhanan ni Dakbayan kon mapakyas pagpagula sa seizure order sa mining barge nga mibara ubos sa steel bridge ning atong Dakbayan ni adtong paghapak sa bagyong Pablo. Ang maong barge nakarehistro silong sa Philippine Long Sangka Mining Corporation og nabanlas kini sa makusog nga hangin og mibara sa tulay sa sitio Bulao, Barangay Ipunan nga miresulta kini sa pagbaha kutob Abaga sa Barangay Kanituan. Si Abogado Butch Bagabuyo, Legal Counsel sa Environmental Group Bangon Cagayan Incorporated nagsugilon nga usa kini kahinanaling bahad sa legalidad din giawhag ang MGB nga mohatag sa hinanaling aksyon. Matod pa ni Attorney Bagabuyo nga ang MGB maoy proper custodian sa maong barge din obligasyon niini nga mahipos sa pagtarong ang ebidensya sa nakitang illegal mining. Ang Philippine Long Sangda Mining Corporation uban sa lain pang tulo ka barges nagatubang kini sa sumbong nga violation of Republic Act 7942 o ang Philippine Mining Act of 1995 tungod sa illegal nga pagkuha sa minerales nga gisang-at sa MGB ni atong bulan sa Oktubre. Usa ka residente sa Barangay Kanituan ang magpaila nagsugilon nga ang maong mining barge makakuha sa dili mo menos usa ka gold bar matag duha ka adlaw nga operasyon sukad pa sa bulan sa Abril nining tuiga. Kini gipahimutang sa Suba, Daplin sa Barangay Kanituan. Hangtod kanang panahona, 20% pa sa Western Service Area ang adunay supply sa tubig tungod sa kadaot nga gihatod sa ilang fasilidad sa Bagyong Pablo. Adunay mga fasilidad sila nga nabahaan o naapektuhan sa pagkawala sa kuryente. Sa pagkakaroon sa mga production wells sa mga areas nga wa pay kuryente, sila nagaoperar sa mga gensets. Hinuon 100% na nga nataga nila sa water supply ang eastern areas, samtang 50% sa central ang ilang pagsupply sa mga dapit. Sa pagkakaroon, nagpadayon pa ang restoration works, samtang adunay water delivery ang gihimo sa ilang tanker ngadto na sa nagkalain-laing evacuation centers. Sa pikas bahin, gimonitor usab ang likalidad sa nga tubig aron masiguro nga luwas ang ilimnong tubig. Gipasahalig sa tagdumala sa Cagayan de Oro Water District nga gipaningkamutan nila nga mahibalik sa normal ang operasyon sa pag-supply sa tubig sa labing madaling panahon. Ang Cagayan de Oro City Council mipasar sa usa ka resolution nga nagsagop kang Department of Social Welfare and Development Secretary Corazon Dinky Soliman isip adopted daughter ning Dakbayan. Kini palabang kagahapon sa sesyon sa konseho diin miila sa suporta ni Soliman og pasensya sa pagtabang sa recovery ug rehabilitation program nga gihimo sa maong kalihim niadtong panahon sa sendong nga miapak dinhi sa syudad. Gideklara usab nga anak sa syudad ang nagalangkob sa All Hands Volunteers gikan kini sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan sa ilang panahon ug kusog pagtabang sa pagmugna sa kabalayan alang sa mga nabiktima sa sendong. Gipasalamatan usab ang broadcast commentator nga si Anthony Taberna ug Mayor Jerry Limhoco Pelayo sa Candava, Pampanga. Apil na si Tina Monzon Palma, Program Director sa Bantay Bata ug Sagip ka Pamilya sa pagtabang nga mapaabot ang mga nagkalain-laing hinabang ngadtos mga biktima. Taliwala pa man sa gipakusgan nga advokasya sa Northern Mindanao, ang kaso sa immunodeficiency virus nagapadayon sa pag-uswag halos matag simana. Ang data gikan sa Department of Health nagbutyag nga dunay moabot 88 ka mga kaso ang ilang na record gikan ni adtong Setyembre. Sa 88 ka mga kaso, ang Dakbayan sa Cagayan de Oro lalawigan sa Misamis Oriental ang adunay pinakadaghan, miabot na kini sa 52 ka kaso. Matud pa ni Committee kon Councilor Dante Paho, Chairperson sa Committee on Health sa Konseho ni Dakbayan nga maong kaso alarming kaayo nga niadtong bulan sa Hunyo, usa ka 29 anyos nga pasyente sa HIV nakabsan sa kinabuhi. Moabot sa 19 ka kaso ang natala sa Dakbayan sa Iligan,
napulo sa Misamis Occidental, unom sa Bukidnon ug usa sa Camiguin. Ang pinakabata nga HIV patient dinhi sa Dakbayan gikataho nga anaa sa 21 anyos. Kawat sa metro sa tubig nagkataas, mao kini ang gikonfirma ni Engineer Bienvenido Batar sa Cagayan de Oro Water District. Din moabot na sa 99 ang kaso niini niadtong bulan lamang sa Oktubre. Ang ilang opisina nagsugod sa pagpahimutang sa metal pipes sa bagong water connections aron dili kini dali-daling matangtang. Alayo niini nag-awhag si Consial Alden Bacal, chairman sa Committee on Public Utilities sa Konseho, ngadto sa COWD sa pagtumbok sa mga dapit. Di naghitak ang maong hitabo aron kini matagan sa inanaling aksyon. Nag-awhag usab ang kapulisan nga i-report gilayon ang maong insidente sa nagkalain-laing istasyonan sa pulis aron maaksyonan kini gilayon sa mga sakop niini. Sa mga balita, gikan sa silingang probinsya sa amihanang Mindanao sa Lanao del Norte, moabot sa 6,000 ka mga pamilya gikan sa 11 ka mga munisipyo sa probinsya ang naapektuhan sa Bagyong Pablo tungod sa way puas nga pagbundak sa ulan. Base sa report sa Philippine Army 1st Infantry Tabak Division, pipila ka lungsod sa Lanao del Norte ang gipang bahaan nga kasamtangan gipahimutang ang mga residente niini sa nagkalain-laing evacuation centers. Ang mga pamilya nga naapektuhan gihatagan sa mga hinabang o giatiman sa lokal nga kagamhanan ug uban pang ahensya niini. Hinuon adunay na kinahinay sa pagbalik sa ilang Pinoy-anan hangtod sa pagkutlo ning nasangpit nga report. Adunay barangay sa Dakbayan sa Marawi nga di pa maagian sa mga dagkong sakyanan gumikan sa netabong landslide. Higpit ang koordinasyon karon sa nagkalain-laing opisina sa gobyerno aron sa paghimo sa rescue and relief operation. Sa kauluhan, giwagtang na sa Pag-asa ang tanang warning signals dugtong sa Bagyong Pablo. Sa report sa Pag-asa, padayon ang pagpalayo sa maog daotang panahon sa nakalabay nga mga oras. Mao nga wala na kini direktang makapiktar pa sa katawhan sa mga dapit nga giagian sa maong bagyo. Katapusang nasigpatan ng Tropical Storm Pablo base sa satellite and surface data sa gilayong 380 kilometers sa kasadpan sa Coron, Palawan. Naglihok kini sa 7 ka kilometros matag oras sa direksyon nga padulong sa kasadpan, habagatang kasadpan o pagawas na sa Philippine Area of Responsibility. Sa natad sa sports, 1 ka milyon ka pesos nagpaabot nga gante alang sa lokal o foreign competitors sa Price Gases International Marathon karong adlawng Domingo. Dili malalis nga pinakadako kini nga cash prize nga gitunol sa susamang kalihukan dinhi sa Mindanao nga gipaabot nga maghatag og mensahe nga nakabakwi na ang Cagayan de Oro gikan sa dagkong kalamidad nga mihapak niini usa na ang bagyong Sendong. Gipili sa Price Gas ang marathon event isip ilang pre-Christmas event tungod sa ilang pagtuo nga sila ang popular nga kompanya nga nagbaligya sa produkto nga epektibong paagi pagpahiris sa wa gikinahanglan nga tambok sa lawas. Sa katapusan sa natal sa entertainment, sa wa pa mohapak ang Bagyong Pablo, usa ka konsyerto sa Air Supply ang milingaw sa katawhan ning Dakbayan. Kinigilangkuban sa Australian duo nga si Graham Russell, guitarist ug singer-songwriter, o si Russell Hitchcock ang lead vocalist sa ilang grupo nga mihimo silang talagsaong performance sa Limkit Kay Center, Cagayan de Oro. Apil sa mga greatest hits nila, nag-apil na sa All Out of Love, Making Love Out of Nothing at All, The One That You Love, Lost in Love, Here I Am, o daghanan pang uban. Daghan ang nalingaw sa mga performance nga nakapapukaw usab sa dughan sa mga music lovers sa tibuok kalibutan. Mao kato ang naglangkob sa atong balita sa Radyo Ronda karong buntaga. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Balikan nato ang uluhan sa atong mga balita. Una sa lokal nga tinubdan, Dakbayan sa Cagayan de Oro ug probinsya sa Misamis Oriental deklaradong state of calamity tapos naapektuhan sa Bagyong Pablo.
Usa ka misa pasalamat himuon sa syudad nga naiway sa dakong kadaot sa bagyong Pablo. Usa ka environment group nagbahad nga mohimog legal nga lakang batok MGB o Mines and Geosciences Bureau o sa lokal nga kagamhanan kun mapakyas kini pagpagula sa seizure order sa mining barge nga mibara sa steel bridge dinhi sa Dakbayan. Sa ubang balita sa silingang probinsya sa Mindanao sa Lanao del Norte moabot sa 6,000 ka pamilya na apektuhan sa bagyong Pablo. Pag-asa miwagtang na sa tanang warning signal sa bagyong Pablo. Sa sports, sa ka-milyon ka pesos nga premyo nagpaabot sa Price Gas Marathon. O sa showbiz, konsyerto sa air supply milingaw sa katawhan sa Dakbayan sa wa pamihapak ang bagyong Pablo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa kinatibuk-ang puwersa sa News and Current Affairs sa RPN TV5 ug DXKO Radio. Ako si Jean Seroihos, mayong adlaw sa tanan. Maukadto ang hanay sa mga labas nga kasayuran sa atong palibot. Mga balita nga angay niyong masayran dinhi lamang sa DXKO. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.